mo, mga pinalanggana mo kanyang garden. Hinaot na nakatabang sa pagpahinumdum kaninyo sa inyong nakatunan ng mga leksyon. Ang atong episode 1 ni Teacher Gwen o episode 2 ni Teacher Nikki. Karon, mupadayon kita sa episode 3 aron sigurado kayo kamo nga maandam sa grade 1. Apan sa dili pa, manganta na kita kauban sa atong mga teachers. Tara na, manganta na kita. Hello everybody, kumusta ka karon? Kami ang imong kuyog sa kinder class home. Magduman tagaton sa atong leksyon, pagbasa, pag-ihap o pagsuwat. Let's get ready, magsugod na kita, paminaw maayo o sundami. Ambak-ambak, mutuyok, ipariho, mga kamot. Pakpaksola, pakpaksako, iisa, and shake it all around. Hello everybody, kumusta ka karon? Kami ang imong kuyog sa kinder class home. Magdungan tagaton sa atong leksyon, pagbasa, pag-ihap o pagsuwat. Let's get ready, magsugod na kita, paminaw maayo sa atong leksyon. Magdungan tagaton sa kinder class home. Alang sa episode 3, aniya ang inyong ikauban na teacher, si Teacher Maricar. Maayong adlaw mga bata, ako si Teacher Maricar. Ako ang inyong makauban sa episode 3 sa pagbaliktanaw sa miaging mga leksyon. Sa dili pa kita magsugod, atong usang balikon ang atong nakatunan ng mga letra o mga tingog niini. Sa episode 1, kauban si Teacher Gwen. Sama sa letra M, nga adunay tingog nga M. Letra A, nga adunay tingog nga A. Letra T, nga adunay tingog nga T. O letra Y, nga adunay tingog nga Y. Ato po nakatunan sa episode 2, kauban si Teacher Nikki ang mga letra o ang mga tingog niini sama sa letra S, nga adunay tingog nga S. Letra O, nga adunay tingog nga O. Letra K, nga adunay tingog nga K. O letra U, nga adunay tingog nga U. O karon, magdula na kita o tigmo-tigmo. Andam na ba ka? Kung andam na, muingon o andam, andam, andam! Tigmo-tigmo, kinsa ako? Usa ako kasakop sa pamilya. Batang babae ako. Ang ilang tawang nako sa balay, nagsugod sa tingog nga I. Kinsa ako? Usa akong kasakop sa pamilya. Inahan ako sa akong mga anak. Ang ilang tawag ka na ako, nagsugod sa tingog nga Kinsa ako? Usa akong kasakop sa pamilya. Apuhan ako nga lalaki sa akong mga apo. Ang tawag nilang kanako, nagsugod sa tingog nga. Kinsa ako? Usa akong kasakop sa pamilya. Ang akong pangalan, pareha sa igsoon ni Ana. Sa usa ka salida, nikanta ako og let it go, let it go. Ang akong pangalan, nagsugod sa tingog nga Kinsa ako? Wow! Pagkamaayo ni mumutubag sa atong tigmo-tigmo. Karun, aduna ako'y pangutana. Kinsa ang mga naisgutan
sa atong tigmo-tigmo. Inday, Nanay, Lolo, ug Elsa. Very good! Matawag ba nato nga pamilya sila si Inday, Nanay, Lolo, ug Elsa? Oo! Kung si Nanay ug Inday ra, unsa sila nga klase sa pamilya? Single parent family. Wow, pagkamaayo. Ngano nga gitawag man sila kung single parent family? Kay si Nanay Roman ang kauban ni Inday. Very good. Kung anaa sa pamilya si Nanay, Inday, Elsa ug Lolo, unsa sila nga klase sa pamilya? Extended family. Nganong gitawag man sila og extended family? Kay kauban man nila si Lolo. Very good. Sa pulong nga Inday, unsa ang sinugdanan nga tingog ni ini? I. Oo, ang sinugdanan nga tingog sa pulong nga Inday kay I. Aduna mo ba kay may baluan ng mga pulong nga nagsugod sa tingog nga I nga makita sa sulod o gawas sa inyong balay? Oo, adunay daghan nga mga pulong nga nagsugod sa tingog nga I nga makita sa sulod o gawas sa atong balay. Sama sa iro, iring, itlog, itik, isda, ikog, ilaga, ilong, iba, o kinahan. Kaning tanan nagsugod sa tingog nga I. Atong balikon, I. Ang I adunay pangalan. Ang iyang pangalan kay letra I. Atong balikon, letra I. Mao kini ang dako nga letrang I. O maupod kini ang gamay nga letrang I. Atong katunon, unsa ang pagsulat ang letrang I. Nga makita sa sulod o gawas sa inyong balay? Isulti kini! Nawong, nangka, nukos, nipa, nigo, nars, o nata. Wow! Very good! Pagkamaayo! Kaning tanan, nagsugod sa tingog nga atong balikon, ang adunay pangalan. Ang iyang pangalan kay letra N. Maukini ang dako nga letrang N. Og maupod kini ang gamay nga letrang N. Atong katunon, unsaon pagsulat ang letrang N. Naisgutan po nato ang pangalan nga Lolo Ganina. Unsa man ang sinugdanan nga tingog sa pulong nga Lolo? Ooh. Very good.
aduna pa ba kay na ibaluan yung mga pulong nga nagsinugdanan sa tingog nga nga makita sa sulod o gawa sa inyong balay? Isulti kini. Lapis, libro, lata, lumboy, lantay, liso, langaw, ug laso. Very good! Kaning tangan nagsugod sa tingog nga ang adunay pangalan. Ang iyang pangalan kay letra L. Atong balikon. Letra L. Mao kini ang dako nga letrang L. Ug maupod kini ang gamay nga letrang L. Atong katunon kung saon pagsulat ang letrang L. Nahisgutan po nato ang pangalan nga Elsa ganina. Unsa man ang sinugdanan nga tingog sa pulong nga Elsa? Eh. Very good. Aduna pa ba kay nahibaluan nga mga pulong nga nagsinugdanan sa tingog nga eh nga makita sa sulod o sa gawas sa inyong balay? Isulti kini. Estante, aeroplano, ug X. Very good! Kaning tanan nagsugod sa tingog nga X. Atong balikon, X. Ang X, adunay pangalan. Ang iyang pangalan kay letra E. Maukini ang dako nga letrang E. Ug maupod kini ang gamay nga letrang E. Atong katunon, unsaon pagsulat ang letrang E. Li,
o li. Mahimo li li. Ne o ne. Mahimo ne ne. Ne o li. Mahimo ne li. Karon, atong itapad ang atong nakatunan ng mga silaba sa mga silaba nga nahisgutan sa niaging episode. Li o ma, mahimo, lima. Ni o ta, mahimo, nita. Li o so, mahimo, liso. Ne o sa, mahimo, nesa. Le o na, mahimo, le na. Ni o ka, mahimo, nika. Li o to, mahimo, lito. Wow! Kamauna kayo kamuila sa mga silaba. Karon, ato na po katunon kining mga phrases o hugpulong. Sa lata. Si lita. Ni nita. Sa kama. Si mama. Si nika. Ni lito. Si aya. Very good. Ikaw na po. Salata. Silita. Ninita. Sakama. Si mama. Si nika. Ni lito. Si aya. Very good. Pagkamaayo na nimo. Karon, mag-ihap kita og numero usa hangtod sa pito. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Atong balikon. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito. Wow! Pagkamaayo na ni mo ihap gikan sa usahang tud sa pito. Karon, magtigmo-tigmo na pod kita. Tigmo-tigmo kabahin sa mga numero. Usa ako ka numero. Naguna ako sa numero nga usa. Z ang sinugdanan nga tingog sa akong pangalan. Kinsa ako? Zero! Usa ako ka numero. Nagsunod ako sa numero nga unom. Ang sinugdanan nga tingog sa akong pangalan. Kinsa ako? Pito! Usa ako ka numero. Makita ako sa tunga sa numero nga upat o unom. L ang sinugdanan nga tingog sa akong pangalan. Kinsa ako? Lima! Unsa man ang gipangita o gipangayo nga tubag sa atong tigmo-tigmo? Numero nga naguna, nagsunod o anaa sa tunga sa gihatag nga numero. Oo, adunay mga numero nga naguna, nagsunod o anaa sa tunga sa gihatag nga numero. Karon, aduna ako ipabuhat kanimo.
ano na ako ipakita nimo ng mga numero? Tan-aw ang pag-ayo, unsa ang numero nga nag-una sa usa? Sakto ang numero nga nag-una sa usa kay 0. Unsa man pod ang numero nga nag-una sa upat? Sakto, 3. Karon, ikaw na ang mabuhat ni ini. Pilia ang sakto nga numero nga anaa sa balon o pabutha kini. Unsa man ang numero nga nag-una sa 3? Pangita ang balon nga adunay sakto nga numero o pabutha kini. Sunod, unsa man ang numero nga nag-una sa usa? Sakto, 0. Unsa man sad ang numero nga nag-una sa 7? Oo, 6. Karon, ari na sad ta sa mga numero nga nagsunod. Tan-awa ang mga numero nga nasa babaw. Unsa man ang numero nga nagsunod sa 5? Sakto, 6. Karon, ikaw na pod. Unsa man ang numero nga nagsunod sa numero nga 1? Pabutha na sad ang sakto nga balon. Unsa ang numero nga nagsunod sa numero nga 4? Sakto, 5. Unsa man sad ang numero nga nagsunod sa 5? Oo, 6. Ug karon, ari na sad ta sa mga numero nga anaa sa tunga sa gihatag nga numero. Tan-awa ang mga numero nga anaa sa babaw. Karon, ikaw na pod. Pabutha na pod ang sakto nga numero. Unsa ang numero nga anaa sa tunga sa numero nga 2 ug 4? Oo, 3. Sunod, unsa ang numero nga anaa sa tunga sa 0 ug 2? Sakto, 1. Ug unsa man sad ang numero nga naa sa tunga sa 5 ug 7? Very good. 6. Good job. Kamauna gyud ka sa himutangan sa mga numero. Karon, aduna ako ipakita kanimo nga mga hulagway. Unsa man ang imong nakita sa una nga hulagway? Mga isda. Very good. Unsa man pod ang imong nabantayan sa mga isda? Dili mo kapareha ang ilang gidak-on. Oo. Ngano nakaingon man ka nga dili mo kapareha ang ilang gidak-on? Kay adunay dako nga isda, aduna pod mas dako o kinadak-an nga isda. Unsa man pod ang imong nabantayan sa ikaduha nga hulagway? Lapis na adunay nagkalalait o gitas-on. Unsaon man atong pagtawag ang mga lapis? Taas, mas taas o kinatas-an nga lapis. Oo, adunay nagkalain-lain nga gidak-on o gitas-on ang mga butang. Importante kaayo nga makahibalo kita niini aron sakto ang atong paggamit sa mga pulong nga tawag niini. Sama sa dako, mas dako o kinadak-an. Ug sa taas, mas taas o kinatas-an. Very good. Nakailanagin ka sa mga pulong nga angay itawag sa mga gidak-on o gitas-on.
importante kaayo nga makahibalo kita ni ini aron sakto ang atong paggamit sa mga pulong nga tawag ni ini. Sama sa dako, mas dako, o kinadakay. O taas, mas taas, o kinatasan. Nakahibalo na po ka sa numero nga nag-una, nagsunod, o numero nga naa sa tunga sa gihatag nga numero. Nahininaot ako nga ang episode 3 sa Kinder Class Home nakatabang kanimo sa paghinumdong sa imo mga nakatunan. Dinhi na lang una kita kutob o ako si Teacher Marie Gar nga nag-ingon, kaanang palambuon para sa maayong kaugmaon. Bye!